Bakit to vlog? Bakit so? Hapit. Hapit masyat. Hapit mahugang tiil. Maulay na itong giyagyan. Tapos pikas tayo. Ay. Ah. Selamat. Nabdan siguro itong linog. Nabdan siguro itong linog. Hapit. Hapit masyat. Hapit mahugang tiil. Dala guys. Madam Wakwak. Madam Wakwak. Saag sa Madam Wakwak eh. Basing basag patak dan taane. Hoy, basing patak dan. Asam din ni dapit ng Madam Wakwak ay nga. Grabe naman ka. Labong. May tao. Pili kami am. Ah. Si Madam Wakwak mo siguro. Apel bata. Ah. Bata pa na isa te. Selamat. Let's go. So
Ito to si Madam Wakwak to. No, siguro to si Madam Wakwak. Labong naman eh. Ha? May dagat. Laoy dagat. Wow nila. May kuros nito to nga. Gama naman yung pang trail ng Mio eh. Pag Mio nahimong pang trail. Wow. Matayana no, latay-latay ka na. Saan may plano? Asa? Ani padong dito? Saan na dito tumoy? Sana? Isgo. Ha? Dara. Yo. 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 Yo, nice kayo. Na ito mo sa Elprano. Tawag lagi. Baka na ito guys. Guys. Atong iso dito guys. Paano na lang ikaw pizza, di ba? Magpizza. Makasod. Ding. Pag dito rata. Sam. Mo na trail nga Mio Sam. Mo na trail nga Mio gamit.
Vlog. Kaso,